Nga runay sakit nga acute gastroenteritis dehydration ang usa ka babae nga nag-viral sa social media hinungdan sa iyang pagka-admit sa balay Tambalanan. Oktubre 9, 2025, dihang nahinabi sa XFM News Team si Police Major Joan Navarro, spokesperson sa Police Regional Office 10. Matud niya nga ang mga netizen importante nga mamahimong responsible social media users ug mindful sa tuuhan sa social media posting. Kahinumduman niya nag-viral ang Facebook post sa usa ka Ella Luela sa maong babayeng gasuka og daw gagmayng itlog og natubuan og balahibo ang iyang likod tungod sa gikaong pagkaon niini. Kini walay angay ikabalaka, ilabi na sa katawhan sa Libuna, sumala pa ni Major Navarro. So far, no, as to their investigation, wala sila nakita ng any factual basis or mga kamatukuran bahin sa maong posting. Kita nga mga netizens, social media users, kung abutang kita mindful kita sa atong mga pagtuuhan sa social media posting kabalo kita nga karon nga panahon, lahi-lahi ang mga intention, ang uban for monetization, ang uban for the views, ang uban ganahan sila mag-trending. Dili usab maingon ni Major Navarro nga fake news kini, apan gituuhan niya for the content lamang. As to fake news, dili masad ta makaingon nga fake news. Kung atong lantawon, parang content ba? We just do not know kung what is the intention behind, kung you just want to entertain or wala ta kabalo sa unsa kayo intention. Sa pikas bahin, walay na monitor ang PNP nga ang moong viral post ni cause og alarma sa lugar apan sa social media lamang. Mga katropa, healthy ba nga kape ang imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Roston Villafranca, XFM News.